Hi guys, maglaag ta nata diri karon sa Camp Phillips Bukidnon. Dire tsada kay lang view dire okay. Marag kuan ba. Nao gani. Oh. May tao to na mong burger dire. Okay. Na daw to dire. Amo tong tilawan. Okay, let's go. Dayon. Awang view, grabe ka tsada. Awa. Wow, grabe ka luag. Soccer field. Ah. Oh, ito niya. No, it's 3 PM. No, it's fine. Ah, ganun lang pa. Hanggang yung mga restaurant. Wala daw, wala. Wala, kasi ginawa talan eh. Balik-balik. During may many times. Ah. Ah. Ito Holy Cross na siya. Ah, it's the restaurant. I love Del Monte. Nami karon diri sa ilang kuan restaurant. Silang souvenir shop and grocery store. Tara. Kada diri mag-standby guys, no? Kaya hangin na. Hangin tayo ningaw. Ah, kahoy. Oh, kada yung kahoy. Gutom. Snack med choco milk kay pan. Dugay na wala ka og choco milk. Ba, tagpila gyud yung choco milk nila? Kuan. 38. Tag 38 ilang choco milk ngani kada ka? 500 ml. So, yung minus ko yato pera na. Dagan gimingaw aning choco milk ba. Kay nana karon sa Canada. Nang kuya. Let's eat sa let's eat. Grabe kataas nga kahoy oh.
baklayon na to ilang dalan pa dulong Holy Cross. Nao na to. Basketball court, soccer field. Ang ganda rin. Ag-as kay mga kahoy. May mag-standby dito. Yes, standby. Standby to dire parang standby dire pahangin. It's 4 PM and bugnaw dire. Taman. Musta man ang laag? Ha? Musta man ang laag? Okay ra. Okay ra daw. Manamig kaon. Guys, baklayon to na mo dito padulong ato. Tanaw na mo kung sa kalayo kung hangakon ba may or kuan kay mag-exercise sa may. Exercise sa may walking ba. Tana. Let's go. Kamerando date sa daw me. Date og choco milk ang gikaon. Gi, nabusog og choco milk na. Nag-grave sa choco milk. Tagas ang kuan. Tagas ang sagbot. Kumakaya raman. Sa akong next destination at mi sa Pinutos nga kuan restaurant ba na dito lapit sa Kawayanon, lapit sa lapit sa church sa Kawayanon si pangalan na basta tara nawa. Oh, what a view.
grabe kataas nga kahoy. So musulod namin kay mga aon namin. So tara, nag-order na akong wife dito. Guys, nakaabot na may diri sa Pinutos and mga on may kay gigutom. Nakulangan sa chocolate. Nakulangan sa chocolate og sa unsa to? Piyaya. Piyaya. Kulangan. Og moro to guys, busog nami and manguli nami. So I think dire na mi taman. If you like our video, please like and subscribe to our channel. Peace. Bye bye.